Mga kapuso, duha ka daotang panahon nga anaa sa gawa sa Philippine Area of Responsibility habig sa Eastern Visayas ang padayon karong gi-monitor sa pag-asa. Kini naglakip sa usa ka bagyo nga adunay international name nga Bulaven ug usa ka low pressure area. Sa pagkakaron, ubos pa ang tsansa sa bagyo nga makasud sa Philippine Area of Responsibility. Samtang ang low pressure area nga may kahigayunang makasud sa Philippine Area of Responsibility sa mosunod nga 24 ngadto sa 48 oras minus usab ang tsansa nga mamahimong usa ka bagyo. Apan padayon usab kining gibira karon sa bagyong Bulaven ug aduna say posibilidad nga ang naasuyng LPA mamahimo na lang unyang extension sa bagyong Bulaven. Subay niini padayong masinati sa Central ug Eastern Visayas ang madag-umong kalangitan ug mga thunderstorms. Kay napatas sa panahon sa ting ulan o nainit ang masinati. Kung init gani ang masinati sa adlawan pa, dako gyud ang chance nga dunay mga severe or intense nga evaporation nga makamugna kining mga severe thunderstorm. Nga ari na ibundak ang ulan, possible or mostly sa hapon o gabi.